Hello guys! Hello! Welcome sa ato ang YouTube channel ni Madam Pislat guys. So karong adlaw mangadto minamoy adtuan guys nga na ako noy waterfalls din dapit sa duol ra sa mua guys. Mga 10 minutes ra wala pa jud ko kaadto guys. Mao nga among adtuon karon dara akong mga batos guys, mga alalay, darang mga agta guys. Dara, okay, see you. Let's go. Let's go. Hindi naman mga makakapal ang mukha nito. Ang ganda naman itong makakapal niyo. Itong mga agta na karon mo kapal. Ang pula-pula pala ng labi oh. Ay na lang sa municipal ha. Wala ra ni ron. Okay. Ikaw na ni ron namatay. Tingnan niyo mamaya mga guys. Ang artista na to de. Maitim na tong mukha na to guys. Maitim. Hi guys. Bala. Mao ni bago guys nga niapit mi diri guys ang bago nga tennis court diri sa Bourbon guys. Oh, nanawa ni tayo siya pagkahingo. Congrats ni pinalanggang atong mayor nga si Mayor Noel Dotelio sa iyang project no. Tara guys. Nindot jud kayo siya. Okay, padayon mi sa amo ang kuan guys. Amo ang misyon no. Okay, see you. Wow. Unsa ka nung nidaot ka? Kasi man anak. Dakoy panguan mo, panguan mga followers ba? O puna na to mo. Sige. Thank you, bye. Wa may niya. Ikaw may. Sige, larga. Apo ba na siya? Ito si Madam din na oy. So guys, di ami diri sa grotto. O diya sa may grotto diri sa Bourbon guys Papa no. Jesus. O akong ipakita ninyo guys ang among simbahan sa San Sebastian Martir. Narasaya lang guys no. Naa dito sunahan guys. O di lang may padol guys kaya daghang kay bisita dito no. So mao na to guys. Adto ta dito sa unahan pa. So guys, akong ipakita ninyo guys ang merkado diri guys sa diri ko di ako sa may simbahan dapit no. Og tuara dito dapit Sa ubos. guys ang merkado sa Bourbon. Tras ubos. Dara sa ubos. Oh, overlooking to the sea. Very nice guys. Okay, mao ra to. Lugsungon kay guys no. Dara mo ni agianan nga to guys sa amo ang tuyo sa among padulngan. Dara. Ayay, kalubian. Kalubian o daghan kayong mga saging, mga nature. Teacher please kayo. Nature place kayo guys. All in green. Green and green. Okay. Mana sa taas man. Mana sa taas ni man. Eugene. Ina dito, wala kataas mo. Dara guys, nakakita may gwapa kay siya guys. Oh, pang model. Wow, sana all. Hello. Miss. Misrad anong Jason. Ikaw ba dito? Nate, ni sa pa. Inikta na. Kita sa pa. Uyo kay padap ni diri. Dili, kita dili na kon. Ito rin sa pa diba Dito na. araw na kong kilos. Sus. Saba ni agian diri hoy, murag kakuyaw. Palasang sad mi guys, ara na. Ing saban uy, kakuyaw na ni dineng. Kuno. Wala oy, kay bawa pa kong nana oh, kakuyaw na oy. Dili ay dako man dante sagbot ra na tayo. Kakuyaw. Sapa man dia oh. Kini istorya day oh, napay baligya kay ukay. Nay dagang baligya dia diri, ukay guys. Sapa. Kuyaw kayo. Oh, di sapa. Bitaw. Oh, taon-taon. Di man. Ay naman dadari na pwede. Layo kay na. So, kuyawag yun diri guys. May pagwa na lang memory kay makuyawang ko diri sa daan kay lasang mandiay niya lawom kayo na isa pa. Sus, simbak ko oro in town. Palayo. Imulihay ra mo na sila oy. Amo pa. Mulihay ra lihan ini. Sorry nga di karga dre. Kaya wasan nagisitingan. May rubag nakakita ka di karga. Na ko si dagam di karga dre, ikab-kabang di bako dia. Nainan ni lido kay dako man dana pa dia ako no. Grabe wala na limpyo kay diri. Wala na limpyo kay kuan. Wala na lugar na. Manood mo nung di karga dre. Walang gi-develop nila dito ko. Dako man dana. Oy, kuyawan ta anis daan. Kaita. Sama ni guys, oy, sus nebaw pa ko nga tikwang-tikwang ni diring kuan guys ang sakyanan. Kuyaw kayo kay kanang sapa ba?
naman na unahan. Huwag gyud makakuan guys. Dagan yung naligo daya. Ug naay ka encuentro. Isaon na lang. Ano din eh, no? Unahan mo nga. Ura naman naligo na kuan diha. So naabot na gyud mi sa guys, naabot na gyud mi sa among padulungan ug mao ni siya diri guys no sa diri sa suok sa Kalibunan. Sa Bourbon ni Dre. Diri sa part ni sa bukid-bukid ni sa Bourbon guys no. Mga 2 kilometer siguro sa kanang highway. Wag dara guys. Mao ni sila na naligo na si Undong oh. Hapon na tayo. So wala day ko kay bawo guys nga naman day nagtago nga kayamanan diri sa Bourbon no. Dara guys, mao ni kayamanan diri sa Bourbon. Nindot guys nga tanan guys. Dara. Saan kayo nangaligo, no? Ito pa kayo nakilusal pa kayo nakilugo. Wad ko may dito niya guys, no? Kaya nangaligo niya. At sa bitik ka ko? Ito, paglabang na tunan na dito. Mga sirinab din sila. Mga agta guys. Nangaligo. Mga agta ro. Smile sa Maria. Nga nang madalis liburan. Madama na sa kamera. James, smile sa dia. Mag-gini man tao sa mikuna. Ano, sa nato itong dili. Pagulayan na ng bulingot. Oh, gini. Mali sa Namay Serena Dre. Tara na Serena kita eh. So guys, mao na to, nakita na nato ang tuburan diri sa tangki sa Bourbon guys. Mao ni siya ang indot nga view diri nga nag-agos nga tubig nga sapa. Okay, mao na to guys no, kung kinsa may nakakita aning video ha or nakatingin dito sa video na ito, maraming salamat po. Thank you for your support. And please like, comment and share para sa sunod naman na mga videos kamo makasunod sa akong mga videos guys. Thank you for watching. Bye bye.